Idahan sa usa ka niikyas nga minor de edad diha sa Rehabilitation Center sa lungsod sa Mililya nagpatabang sa GMAR TV Balitang Bisdaka pagpasurinder siyang anak sa kahadlok sa sirugidad sa mong batanon. Si February Dumabok sa report. Ikaapat na kahigayon nga niikyas sa Youth Home Rehab Center sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla kining 17 anyos nga batan-ong babay. Tingwa sa inahan nga mapabalik gyud sa center ang anak hangtod nga malimpyo ang iyang pangalan. Apan ang batan-on nahadlok mobalik tungod sa giingong mental o emotional maltreatment nga iyang nasinati sud sa maong center. Ang batan-on lakip sa nasikop atol sa anti-drug operation niya tung Enero sa niaging tuig ug lakip sab sa napasakaan og kaso. Ug kay minor di edad ana kini sa rehab center. Landinad ana mo kay dili maayo ba nya mangutana mi unsay kuan sa mong hearing katauan ra mi nila nya makasara mi gamay ildi day ni nila paligoo nya usay kanang makadungog na sila nga nay mutakas magtuosad sila nga manakas mi ibalin mi nila grias nga why reason ba kanang nakasa pero dapat unta itreat sad sila nga dili gani ipamukha nila nga mga kriminal gid sila kay murag main ana magud nga huba dili kanang dapat unta ila encourage ang mga bata nga dapat magbag-o sila inigso nila balik dito rambolon kuno nila magrambol kuno sila dito sa sud oh sila rapod oh sila rapod unya na ang sa kinalasan nga kuan kay ningon man nga dili kay kamera ang dili kay ang mga laki ra ang nagsulsol hasta ang mga staff nagsulsol namo nga bayran ninyo ang inyong kalipay nga naa mo sa gawas. Ang batan-on ug kabanay niini gikuyugan sa GMAR-TV Balitang Bisdak ngadto sa Minglanilla Municipal Hall diin nagkaatubang sila sa usa sa nagdumala nga social worker. Ako pag yung concern is diya sa taas nganong makadugdog man ang mga laki ug babay moora gid na ang akoa. Kay kani siya ni ikyas niya siya ang rason ani niya. Hapit ang iyang kuan paminaw niya nga buntis siya. Dili ra man jud na siya kas-an nahitabo nga nilayas sa sila. Ikabalik jud na nila. Normal lang, mura ragway na hitabo. Dili balik-balik ang storya kay kabaw lagi mi ma'am nga kung the more na sila pastorya anong sakit, the more na sad na sila ma murag ma rebuild ba na. Si Municipal Administrator Concordio Mejias ni patungan na usab sa maong problema ug nipasalig nga ipadangat kini ngadto sa mayor ug pangitaan kini og solusyon. Mao na ipangitaan atong sulbad kay usahay gud kanang kana siguro na nagbantay nimo diha kanang imong bantay diha. Wa siguro kay na sila ma kunsay nga no ma seminar ma kun nga maunay istorya aron makatabang ani nila kay og ligo na nato pasagdan ko nato sila mosamot man sila gud ka rebuild. Oban ni Rinante Quinones. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak.